Minus na kay wala may droga diri. Oh, sakto no, mao gyud ugat to. May droga na yun ang criminal yun. Ang carbon market sa syudad sa Sugbo maoy labing karaang merkadong pampubliko. Giingong sobras os kagatos katuig na. Maoy dangpanan sa mga Sugboanon og turista kun dunay paliton. Hingan litanan mga igsoon anaa dire. Sa milabayng panahon nasayod kita ilabi na kaniadto ang krimen sama sa pagpanguot, pagpanglabni o insidente sa pagpanulis. Sugod na ang kabag-uhan sa karbon. Ang kaniadtong tambakalan na kini mo mahimong world-class market. Kuyugi ko sa akong libod suroy sa carbon market og sayron ta ang kasamtangang kabag-uhan hinay-hinayng matagamtaman sa mga Sugboanon. Ay so na kita diri sa Santo Niño Chapel and Park. Boss, ang pangalan niya ano kay Santo Niño Chapel and Park? Oh, mo diyan sir. Mo? Thank you boss ha. Mao na siya mga igsoon no. Kaniadto mga igsoon, mao kini siya ang Senior Citizens Park nya karon. Doon na gibuhat nga kuan chapel. Parke kini siya mga igsoon og chapel. Sir, good morning sir. Kinsa yung pangalan sir? Efren Butigan sir. Efren Butigan. Ikaw maoy. Ako forman ani. Yes. Chapel. Siya maoy forma na ning gibuhat karon nga chapel mga igsoon. Gawin siya ko sir. Sir. Ano siyang final structure sir no? Mo na gini sir. Oo. Napa siya additional sir yung architectural. Oo. May salamin pa. Okay. Sir. Hindi pa yun siya yung finish na. Okay. Napa tayo architectural na ni sir. Bro. Mga igsoon no? Para mga masipag no. Thank you sir ha. Salamat sir. Kita sila og trabaho mga igsoon aron na madali nila ning gibuhat sa mega wide. Kuyog kini siya mga igsoon sa kinatibuk-an nga carbon redevelopment project. Pagkaninduta mga igsoon. Bato mga igsoon. Bali na punta sa Pikas aron doon natin kita ngadto. Maigsoon na kita sa karnihan maigsoon. Usa kini sa ako ang labihan ka paborito nga lugar diri sa Carbon Market. Gumikan kay makapili ta sa labihan ka barato nga mga karne maigsoon. Atong lilion ha.
Morning! Boss! Masih klasik mga chorizo di Cebu. Hindi mo tada. Ano siya gitawag nga chorizo di Cebu no? Kani siya. Kanina? Oh, may pre-color. Maraman na siya. Pareha na sila. Tagpilahon po na siya. 160 ang kilo. 160 ang kilo. So, timbangon. Oo, kani siya. Muli siya. 21. Kapiraso. Okay. Sana sa mga silambol kayo no? Oo na siya. Kuhan mo doon. Medyo tamis-tamis no? Sweet and spicy. Sweet and spicy? Na pwede spicy. Okay. Mauna to. Salamat kayo. Boss, thank you boss. Vlog. Cebuano 1, 2, 3. Nasa kayo, YouTube? Ano yun? Kasi may YouTube mo? Bisayang Dako? Ikaw mo Bisayang Dako? Oo. Okay. Cebuano 1, 2, 3 meets Bisayang Dako. Carbon Market maigsoon. Giingon nga sobra. Us kagatos. Katuig na. Pero para kaya na ako maigsoon. Sobra pa sus kagatos. Sa akong tanaw gani. Usawa pa may abot ang mga katsila. Doon na Carbon Market siguro. Pandi ko sigurado Karon maigsoon padulong kita, nakatubang kita sa Sitio Bato. Usap po kini siya sa redevelop sa Megawide Construction. Yun, ano ba mo YouTube? Sibon Hey! Did you just hear sa that? 1, 2, 3. Simba naman to, tre. Boss, tingin mo sa ay, pakita na ko niya mag-show na ang Unit 2 nga doon lang yung taon mahuman. Mao kini ang Unit 2 Carbon Market.
Ngayon na kita sa vegetable section sa Carbon Market. Ilan nih kan nih? Cinta. Pili mo tanan nimo. Mga usak orasa ka labihan ka busy dire. Daga kita o. Kadlawon gid no. Kadlawon gid. Dugay na mo na ninda dire boss. Na pila na ka to eh. Batak ko yun. Mama ko nila po dito. Pulir-pulir mo. Gikan ingon niya maigsoon gikan pa siyang inahan. Ya napasa padong sa iya ha. Ya, siya na po naninda karon. So pagkatuig nindot na no, inyong pastada dire no. Lingaw lang ko. Lingaw kontra sa kaniadto to. Dagan kayong dunggo. Tuhod sa kadagas dunggo. Oh, dunggo barato rawan niya. Ang gikan sa mo ang supply sa dalagay. Kuan mahal ko dito ang dunggo barato. Kanang dunggo asa nagikan? Gikan sa Bagyo, Cagayan, Mindanao, Bagyo. Manila. Ang ingay niya maigsoon, doon na sila yung local nga supply gikag dalagit apan doon na po'y dagang barato gikag Mindanao, Cagayan de Oro, gikag Luzon, Bagyo nga barato kontra sa ilaha local nga produce dire sa Sugbo. Alright. Boss, thank you ha. Boss. Naon to te? Mga igsoon, akong naabtan niya atong isa ka vendor ka dito, no? Oo. Yung taon, namahaw yung taon. Pamahaw na pa niyo to? Pamahaw. Oh, pamahaw pa yung taon. Sige te, padayon siya man. Ato kita yung igsoon sa mga putasan na po. Usa ka na sa akong paborito nga parte sa Carbon Market ang prutasan. Nakita sa mga lamas maigsoon o padung kita sa prutasan. Sus, pagkagwapa sa Alugbati. No? Asa nagikante? Sa Sibunga. Sibunga. At least diri lang sa tuwa, no? Dool. Hasta kanitang ko. Oh, sus ko, presko ha kayo. Usay. Oh. Pila na kakatuig ng hindan dito eh? Oh. Gadugay na sila. Sobra na po katuig. Sobra na po katuig. Tigulang naman. Tigulang naman. Tigulang na. Senior naman. Pero ang imo mga baligya, aska mga batan-una ba kayo? Oh, ang tindira tiguang. Te.
Dire Migsoon o sadluan ta Migsoon. Kini dire World Bank. Ya, San Jose Big Shop. Dire tay. Suod ta nga rin. Na dire ang giingon nga wholesale sa prutas mga igsoon. Murag mao kini siya dire Migsoon ang Unit 3. Unit 3 sa Carbon Market. Sana nga ito sila yung pagpuntan dire Migsoon. Bos, kini siya bos kanang hilaw pa ni siya bos. Hilaw. Ah, kanay mo gi prito na no. Kanila sa Oh. Ano po hang? wala may wala. Oo, may hang. Nagtimpla pa. Okay. Kasi klase ng mga maninag doon. Thank you ha. Ano siya natin? Nagsulit? Sorry, so Gusto ikan o Pidapawan, Mindanao. Cotabato, no? Cotabato. Ingon niya Migsoon, Cotabato, ikan Mindanao, Lanzones o mangustin. Mangustin. Nag-ilo. So kamo, nagkuhan mo, nakatang mo nga palit mo. Ang pinakapalit. Ano kapalit mo? Okay. Beautiful. Oh yeah, sounds good. Nag-inilugay. Tara mo to puno. Boss, kanang sa imo boss, unsa po na boss? Kanang Misal, ang abot nila. Mo issue. ang abot nila. Entrance. Sa city government din siya boss no? Yes. Dong, mana di bayar ya? That's kira ko dili. Guyabano. Oh, watermelon, tuwa nangka. Boss. Oh, watermelon, no, to no. Watermelon. Oh, Ma'am, pineapple. butan na ko nimo. Yes. Kanang pila ka tuig naninda dire og prutas? 3 years. 3 years. Daga o minyo? Galakaw. Minyo. Minyo. Pero ari nakaka-plug sa imong pares. Yes. Oh, ingon niya Migsoon nga tungkol sa iya pagpaninda, ari siya nakaka-plug sa iya hang kuyawan tani ang kutsilyo ito no, hayat mo tayo. Sir, pakwan ni sir ha, Oh, pakwan. watermelon. Wow, watermelon. New Asa po rin arrival. siya gikan? Iloilo. Iloilo. Came from Iloilo. Pero gagmay ron no, matikod kong gagmay no. Na siya dagko sir. Daw pidag ko, dagko See, rin no. guwapa sir. New arrival. Nga. Hindi sir, ibutan ko na sa vlog sir, kaya musika sa ko ba? Oh. Pero sir ko na rin. Sikat kayo. Sikat kayo. Ya, usa may kasulti nimo na itong higala dere skillet. Kani siya. O, kana, guwapo ra. Wapo ra. Nihit ang durian kit. Durian ito na rin, durian. Pero nihit rin no, di niya na nakadagan. Nihit yun. Niya kasagaran durian rin gigag Davao. Bus doon ako puta na, kabahin sa seguridad diri sa carbon, di mo tanaw. Minus na mga premium. Di pa rin na to. Minus na. Andak ko, bro. Andak ko. Minus na kay wala may droga diri. Oh. My God.
to no, mao gyud ugat to. May droga na yun ang krimen yun. Kawas nuts, uot. Mao ka to. Ingon niya migso nga gumikan kay minus ang droga. Ni minus pod ang pickpocket o kanang pag-snatch. Wala na kayo natsing sir. Wala na lagi. Okay. Boss, thank you muna. From Quezon Boulevard, mga igsoon, this is Gawins of Cebuano 123. Amping mo kanunay o hinaot nga magpabilin ka mong mahapsay.